ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong singilanon, daghong sa sapaha. Akong ablihan, Bi. Oh. Nga naman niya. Oh. Ang kapan man dahil niya sa mga gamit sa bata nga mo nakita dito sa mga palasyo. Anong niya man dinisud sa langob? Oh. May misud sa langob. Oh. Rodel, ikaw na pa ka nang misud? Rodel? Oh, Diin man ka. O ganong luya ka man kaayo og nagkalapo ka. mapahuwi na ako. Huba ng imong jacket. Nagkalapok man na. Matugon ako. Ha? Matug ka nga nagkalapok? Hubuaon na ng imong jacket. Oh. Nakatug na siya. Grabe kiniya kapuya. Unya na lang ako siya hubuan sa sapatos. Kung may nanok na siya. Mubalik din lang ko sa akong gitaan ka kanina. Dupa na sa tigayo na. Ugma na lang pamamatanan ni Rodel. Kung anong naadini ang kaban sa bata nga dito sa bahay sa mga palasyo. May sud ang mga hunos diri, sir. Mga karaang mga butang man eh. Uy, may sud ba lagi nga aparador, sir Rodel? Mga karaang mga sapot kini sa lalaki. Bitaw, Ano man eh? ngayon ka, sir? Parehas man eh sa akong mga sapot. Ha? Sir, naidagang dakit ng itom, Ako kining jacket. Sigurado ka, sir Rodel, nga imo ng jacket? Parehas akong jacket. Sir, nga imo man ang gisulob, sir, oy. Tanawa. Akong sukot kining maong jacket. Ako kining pangut. Kinsa magkakag-iya na, sir Rodel? Si Ramel Palacio. Ha? Parehas mo baho ni Ramel? Ug sukod sa dakit? Ako ning jacket. Mao ning taud-taud nang nawa na ko nga jacket. Unsa? Kaning wa ko makasabot. Unsa may wa mo masabti, sir? Muraog. Murag unsa, sir? Ayaw to ba ko ba, sir? Reaction magdako imong tingog, sir. Naya lang taon, sir, ha? Bilang unsa man, ha? Unsa magaparehas sa kani analisa nga magakita mga espiritu? Gibati na ko nga. Nadinhin ako nini maong kwarto. Unsa? Uy, mao tingali na ilang giingon nila, sir, nga deja vu. Unsa? Misulti naman si Ana na ko ana sa una, sir, nga deja vu ang tawag anang mura kag nagkana sa lugar nga una nimong gitakan. Sir. Sir, imo mo nang gipang labnot ang suod sa aparador, sir. Ako na ubang mga butang nga niya sa aparador kaling. Karaan na ako mga t-shirt ug mga pulo. Ha? Uy, sir. Ayaw ko ingna nga nakapuyo ka din eh. Wa ko makapuyo din eh. Pero nakasiguro ko nga ako nimong ubang mga sapot nga niya sa aparador. Unsa? Uy, taas nga jacket nga may hood. Mauni. Unsa mauna, sir? Mauna yung sulob sa diyan. Nagpaingon ko sa simbahan. Kay kasalanan ni Sabrina sa unang higayon. Mauna yung sulob sa lalaki.
Kinahanglan makaabot na ko sa simbahan aron makasal namin ni Sabrina. Tao? Kini yun ang gisulob sa mga tao. Kining ito nga jacket nga may hugod. Ha? Magpaligis na nagyod siya, sir. Aron, dili may na yun ang inyong kasal ni Ma'am Sabrina. Pero, mao kini nakita ko. Ang tao nga nagsulob ini. Mao ang mikalit og labang. Mao nga miliko ko. Og labangga ko sa kahoy. Ug mo may na yun ang inyong kasal. Oo. Dili tonglo ang nakaingon nga way kasal nga hitabo sa yuta sa banlot. Tao ang nagbuot aron way makasal sa nagpuyo sa Casa Albornoz. O karon, posibleng nagkuha niya si Sabrina. Aron malayo na ako. Sabrina, naunsa ka, love? Rodel, ang ko nimo. Kilansang ka sa krus. Sabrina, naunsa ka, love? Rodel, nagam ko na sa nimo. Kilansang ka sa krus. Sabrina, ayaw ka hadlok. Dili tinuurang lamgo. Ayaw na paghilag. Huwag makapasakit nimo. Ako na ipasalig nimo. Ang imong pahumot. Lain na sa kaog pahumot lagi, love. Dili ka ganahan ining maong pahumot. Kuan, humutan man ko niya pero nabaguan lang ko kay dili na mo imong paboritong perfume. Mao kini ang akong ganahan nga perfume karon. Sige. Pahuwi na. Inom muna ng tubig. Salamat. Pahuwi na. I love you. I love you too. Kalain kinsa ko lang ko. Anong nagdam ko man kung kagilansang sa cross, Sir Rodel? Pwedeng, siksi ko na to ang tanang kwarto yung baya. Sige, sir, pero di na tama magbuwag sila. Ablihan na to ang tanang kwarto. Sige, ikiabli. Kay magandang kong daan kung may masugat na tong daotang tao. Sige, sir. Pangandam sila kay ako nang ablihan kining mong putahan. Iti yung daan imong pistola sa putahan, sir. Sige, abli na. O, sige, sir. 1, 2, 3. Ay. Why suit kining kwarto, ha? Dali, ang sunod kwarto na sa... Sige, sir. Sige, kaya tag-abli ka ng kwartong nimutang sa kaban sa bata. Sige, sir. 1, 2, 3. Kani, wala na sa sud ang kaban sa mga gamit sa bata. Puno paghihapon sa gamit sa bata kining kaban nga karaan. Si Rodel ka ang nagkawat inigikan sa bahay sa mga palasyo. Di ang kaho sa bata. Naparehas gid sa kaho ni Rodel sa picture. Sa bata pa siya. Kikawat ka kini sa mga palasyo gikan sa Casa Albor. Nga nang wala man din ang kaban. Kalma nga, sir, kalma. Diniragin ang kaban sa bata, Karding. Sir. Mupalayon sa ubang kwarto, sir, kay pasi maabdan sa ingon ni Lula Liling ba nga si Ramil Palasyo. Gusto kong maatubang kang tawa na. Sir, huwag ka mahadlok, ya? Kinahanglang iuli niya na ako ang akong asawa, Karding. Wala nila yung mikidnap kang Sabrina.
Kanagid si Ramil Palacio. Ang pangutan na karon sir, kung nahain magkatagoy si Ma'am Sabrina. Dali, ipadayon ta ang pag-abli sa mga kwarto. Noon sa malis, Madam Mercy. Ngano nagsige man ni siya grimpag. Gidaman man tingali Madam Mercy. Ayaw pa. Ayaw. Oh, Ah, gidaman na sa sisi ang amahan. Dili ko pa. Madam? Dili ko. Madam! Dili ko pa. Dili! Papa! Ayaw! Ayaw ko kusa! Madam Mercy! Giwan sa pagpasipa sa imong amahan. Annalisa! Annalisa! May nakita ka ba? Kakinsang espiritu ang imong nakita! Kinsa! Hello guys, good afternoon. Happy Sunday everyone. Saan lang rawa diri yan? Luto pa kong sudan guys. Ako nang ibilin ang cellphone diri while nag-record. Nga may ice pop. Wala.
Loto ta guys. So guys, sudan paniod to. Gara-gara ano po ni Maria?